asawa, may sama-sausa ka mabulang na pagod, na nasa tukaran sa limong balay. Ang imong mga anak sama sa tulong nga libot sa imong tala. Ingon nini pagpanalangin ang tao nga mahalukot sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita untay ka sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa iyong kinabuhi. Makakita ikaw sa mga anak, sa imong mga anak, ang kanilang anak, unta sa Israel. Sigadong nakita sa Ginoo sa tanang makakita sa atong kinabuhi. Rusky YouTube channel.